Basketball ka kung sila eh. Or ay lang sa baho No na. basketball. While waiting for the Food. I help my Kami manog ba? Kami mga lagi mag-basketball dito. Girls are sugbahers. Mga lakers, basketballers. Ito. Ay, dito dahil. Mag-grill ang mga dato. Ang mga dato, mag-grill. Hi to my vlog. Hi Victor, hi to my vlog. Yeah. Yeah, I have Mayo's vlog. Hi Peter. Hehe, walang pantamantaw mo. Remember Joy? You're famous. No! You're famous. Ano si boss? Exercise 1. Ha? Gamay, manggod ka. Gamay. Ha? Na, mo sapatos. Basta guy, pagtiniil na. Hindi ka diba? Hindi na, hindi na, hindi na. Papagamay nag-kon, dire kay kana to. Papagamay nag-gotkon. Ambot yan anak mo don Victor. Ha? O di anak-anak. Sa kuan lagi na dire. Dire. Workout. Dari dari mana kana? Sa mo slide ka na. Mutong-tong ka. Tong-tong. Mutong-tong ka sa mo slide. Hindi pang part naman to dito. Oh, sa kabutan ng sabi. Yeah, ikaw kong dalda. Balik! Balik! Ito sa imo ito ba? Ha? Kuya, balik! Binaliwan siya. Kaka, balik ko. Unit, unit. Exercise daan, kaya para gut mo niya ba? Sabi ko kay kaon na. Do. Abto, di ba? Abto, ko lang ba? Tumahinang saya. Uy, balay na, di ba? Uy, balay na. Ang gusto mo na ito kaya ito mag-bed, di man ang tamot. Okay lang, dapat ang tamot. Kaya naman ito, paano sad? Da. Kung kasi kamot, layo magputan. Layo kayo magputan. Eh, sunod dito po. Okay, mapangkaw kayo. Ada? Pag nang buya. Sipur mo ako. Ay, dito lang. Sabar. Dito gitu.
pero. Biradel. Biradel. Go Adel, go Adel. Ganda. Ito sila mama dito, oh. Dili. Sila mama o sila papa kay nag. Saan si papa naglain-lain man? Ma, si papa ka naglain-lain lagi na ma. Tindog-tindog mo si papa da ma. Naglain-lain lagi na ma. This is good. Ito maasya ayayay. Philippines. Volleyball? Ay, basketball? Reload. We are good in basketball, not football. Yeah. Foot you will not do. We are good. They are very short. Ay, bahala na sila. Balag mga putot kay ang mga putot kay mga shooter ba yung mga putot da. Shooter ang mga putot oy. Adil, picture din. Adil, adil. Dito ka. Picture. Sige lang, ganun lang. Wala lang nag-smile. Tingkap na ba? Sige, katong. Come on. Ito na, kalimanok ko na. Ay, lagan na, dugo-dugo pa. Ako kay sunog-sunog, sabi po, nadali uga ko. Bang, bang, bang. O kami ni, iya, yung ilig. Bang, bang, sige lang, bang, bang. Dan pulot-pulutan. Pulutan to. Rice is life, kidai. Rice is life. Ngaon sa. Yan, bak na ulit. Sili rin halak eh. Hindi, kinamog eh. Kung manig tubig. Eh, pwede na. Pwede natin kung may tinok. Tubig. Ay, galang. Ako yung kaganda. Tulog na tayo.
Wala pa na, ano, hindi ka pinag- ano ba, shhh. Ah, isa ba, era ba? Gulgula. Ha? Kahit man. Wala na ako. Tik-tik eh. Tungong silang doha, bulak-bulak. Dagan kayong brahan. Botong-botong. Balik. Ada, botong. Sige, wala lang ito ah. Nakadaghan sa bukuan. Ala. Nak. Apa? Dong. Ala gitu. Ting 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 ting. Ala, talaga. Peng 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 peng. Halo, kaya tinggal na. Pintok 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 pintok. Agay na po ang laban. Awan. Ako na po siya. Hindi ko. Kapit-kapit lang. Ikaw si Melo, mas balik pa siya. Tara nang gidola da. Mga shooter. Mga shooter. Kamusta? Kaya ako itag video. Ako itag video niya. And go! Jenny, go! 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 Dai! Sa harap ka mo! Jarap! Da! Oh! Ah! Pakya! Ah! Dash! Ah! Grabe! Ah! Asa sana all. Sana all. Say yes. Nej, vi går efter namn, det är bättre. Det är ingen fara. Det behöver vi inte. Oh, grabe stit kayo ba? Oh! Sayang nga eh. Ah, grabe kalipay ang kulay. Grabe kalipay ang kulay kasi at diba? Ay, klaro. Gitano ko eh.
Wah. Sabi nga ring English.